Sa Mandawi City, nagrally ang mga sakop sa progresibong nga pundok atol sa kasulugan ni Gat Andres Bonifacio. Gisuwayan sila pag-disperse o pagbungkag sa kapulisan apan minsister nga upadayon sa ilang hamubo nga kalihukan. Ang report ni Nico Serino. Ito magagsuon ang driver o mga gagmang operator na nagduso karon. Mag-alas 11 kaganihan nagtapok gawa sa buhatan sa Department of Agriculture ang mga sakop sa progresibong pundok. Sa adlaw sa bayaning si Andres Bonifacio nga gihulagway nilang reklamador o revolusyonaryo ang ayan kuno nga magpakabana usab sa suliran sa nasod. Ilang panawagan sa administrasyon sulbaron ang problema sa katawhan, sa krisis ug pagkawalay trabaho. Ang kahugpungan sa mga mag-uuma na nawagan sab sa gisaad nga tabang sa ilang sektor. Usa ka legal organisasyon ang KNP di naduso sa tinuray nga reforma sa yuta nga hangtod karon wala pa mahatag ug wala pa matubag sa gobyernong Duterte. Andres Bonifacio, reklamador, gani panahon sa mga kansila, giingnan pa gani siya nga tulisan, insurrectos, parihara pod karon sa mga nakigbisog karon mga progresibo. Giridtag, yanggag terorista, pero sa among bahin wala may mahadlok kay dili kami terorista. Ang grupong Piston nanawagan sab sa tabang sa local government aron makabalik na pagpamasada ang jeepneys ug orihinal nga rota sa mga tricycle. Nagpaningkamot ta nga maistorya gyud si Mayor. Isgutanan sa usa ka dialog, no? Gani atong nitabo atong driver sa tricycle nga adto dito sa City Hall para to maistorya gyud unta. Daling miresponde ang kapulisan sa dapit kundi gipahigayon ang rally sa moabot usa ka gatos ka mga rallyista gikan sa lain-lain nga grupo. Gipaningkamutan sa PNP nga ma-disperse dayon ang mga rallyista kay kalapasan kini sa quarantine protocol. Apan mibarug sila nga mupadayon sa kalihukan. Nag-adlaw si Andres Bonifacio padayon nato nga ipahigayon. Human sa ilang programa, malinawon ra nga na mauli ang mga nagprotesta. Bawal man gid ang kwan karon, but sense ang amo gamit lang gid ang humanitarian consideration sa ilaha nga di lang gyud magabot sa point nga magkagubot ba. Mo to ato nang gitagaan og kwan sir, time sir nga maundang ang ilang programa sir. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.